Ang hipon. Ay naku na po ang hipon no. Na. Pariho din minanay guwapa na. Agalig sing may bakuan sa kay kuan. Ala pariho mo ditag naunay. Pare-pare daw ang hipon. Manay ka nang butan ditang duha na. Kay pariho ditag naun. Mas pano. Na angkan agluas lagi na luas. Taw nang nanay. Dili ko sabaw. Wala sa bawo mo kay mga unta wala ba ko nakapamahaw pa ni udto Ito apa pamahaw dito. Dao sa ay larga. Nagay, nya sis India busy ka to sila puan ka ng kay gisagura jud ni sa box. Sa nagatasan na. Puan gatas. Isa ako dari guys sa kadug hangin diyan ay uwan. Diyan ay gihatod ko ni Papa Edi. Gihatod ko ni diyan dari sa Argao. Diyan guys, alas 3:30 pa. Uli na po din. Ala, Diyos ko, yun. Ito na unos, uy. Hangin ba? Hangin ba diyan? Pagpare, may shipping diyan. Iba ni Taas na. Andok ni? Maglik na ba ko? Ito, babay pa. Bye-bye. Uli na sa guys, kay yatod na ko rin dyan dari. Matulog pa ko pag-abot. Mag-atang pa ko. Bye pa. Bahala na. Lugo na lang ka pagkatod mo sa kuhan. Manguhan ko doon na basta may mga driver nga pwedeng sakyan. Sumura basag ka ng naiuwan, ay naitaligsik, naihangin-hangin. Ako dari sa taas. Salamat day ka sa bag. So nagamit na ng bag ni Moses in India. Kaningahang salamat ka sis na sakto ka na siya. Diya wala but tangtangag gyud price guys. Nice ka. Thank you so much sis in love you. So mayakap na po na si tatay sinanay karon mga igsoon. Naibsan na po nagahang kamingaw nila. Makauli na po buhulog kinalit. So guys, agad na masahin na dani guys si Terry. Kay wala man jud koy mamiso kay wala ginagikan pamisa kuha ni Nicole. So si Terry may nagpadag Gcash para makauli ko karon. See you dito guys sa mga mahal sa kinabuhi. Guys, nitingog na guys kay mularga na tap nalit among biyahe ron kay alas 5 na. Dapat gali sa alas 4 tanaw guys dito ka jud view dari. So mapay pag tunga daris daw. Okay guys, see you Bohol, Alicia Bohol. So guys, sapit na mo Dunggo. Ja, lipay na ko guys kay mahag na punahang sila na naigsit tayo ang mga isuon. So, malipay dito guys basta kanang makita basta itong mga ginikanan ng ating pinakamahal. Ja, see you dito guys. Ay, orang kabutan ya. Mga taga-Oslo prapod ni. Salamat ka jo. Oo, kuya. Salamat kuya. Kadyo, salamat. Maglakaw. Dito ra magusgawas. Diya guys, gisakay nila guys agang bags dia. Ano mang mo pagkasakay day ko nga upatan mo. Salamat. Na ko guys, diya salamat kadyo sa gisakay nila gahang box. Kay bugat kadyo to. Kay naay mga gatas.
sakay na po ko kaduhang sakay na hang bus ay van. So gikan sa Katagbakan sakay po kog van padung sa Dao ja. Dao na pud padung na pud sa Alicia. So duhay among pamasahe guys kay ag box na ipamasahe pud mura pud tawo nga pamasahihan pud bariyo. So gastos na ikadto ni magdata og daghang gamit kay naipamasahe pud mo sakay ka. Dapat check ka no. So pamasahe. So ayan na guys, ang mag-travel ka nga kinahanglan jud ka na kay pocket money. So igo-igo ra imong kwarta di jud ka makasakay og baklay ka. So guys, di kayang baklayan na padung Alicia. Pero salamat dai sa nag-send og GCash ay nakapamasahe ko da rin ja. Palit pod ko og sudan las tatay. Salamat ka dun nimo gwapa. Salamat sa imong gi-share nga blessing. Diya kay di man sa magpa-mention sa ijangan. Salamat ka dyan kay bawa nagkakinsa ka. Sabot na ko dari sa Alicia guys. Diya mo palit ko og sidaan. Apis ako dari sa merkado. Sa kilang ganahan. Hi. Hi. Palit ko garni guys. Gikan pa ko Cebu. Kanang tag pila kilo? 350 mo. 350? So tag 350 sa amo dito sa Oslo tag 290. Kilo ni sa kilo. Kasi to siya ni murag ito, oh santo. Ito. Kanang murag may dugo ba sa to? Ah sige, pero himong murag kanang may nilubaan ba? Ah, okay na na. Na, nito kailang karne kay bagong ihaw. Ma'am, Sama na. 427 pwede na? Tulog ka hiwa. Kaya na ba? Kayang-kaya. 427 kuno. Timbang. Okay. Saging pila. Ang saging na po is 40 galing Cagayan. Kani ba? Ay, 65. Dari guys, pero wako kailan ilang. Taga-ubay. Wala, taga-ubay ko rin sila. Thank you. Taga-ubay. Dari ko ni hapit ko sa palengke, diyan nakita sila sa taon ni Jumang. Rochelle. Sila na. Taga Sus, ako Jumang ko. bodyguard ako niya, ma'am. Taga Fatima Ubay. Kugwapo ni mo. Mas ma'am, jud kay mo. Kugwapa nila guys. So, abid pa na dari guys sa Ubay. Namo, mga pamilya Burato. Shout out ni Jud dito si Juha. Bersabal Concepcion Family sa Ubay Bohol. At sa BPI Direct. So nagkahinagbo ra man din. Wa man ko nagmas, nailhan ko. Murag na og sigden. Salamat. Gamay ka personal dai. Gamay ka personal. Hello. Dai naghaningan nga. Tiguang ko ko sa hang video sa vlog din niya. Kami dako min samot sa Sige kaya ako nakiyak. Thank you. Sige, ma'am. Amping. Bye. Bye. Napon mi tuyo rin kay mag-CI mo gud ma. Ano ko nang sakay na ko og habal-habal. So namalit ko saging o ilaw ako nakapalit og pan. Pero na nabit dun. Balik ra siguro ko unsa guys, palit og pan. Ay, di na ko pan diri ko ante ay. Ano nagkaroon ng kagbubulgam. Nagkita na po na. Nabot na. Love you, mama. Love you. Asa mama? Ha? Nanabo sila, naabot na. Nanay day. Tusod. Kagusalik si. Agaring ka ni, box. Ang box, ibijaan. Ta. Init. Na, karni gali sa des pamahaw, karni na po dron. Kami malikag sinina ti. Uy, hinatag mo, ni kauban sa box mo, hinatag ni. Sana all. Salamat ikado si Sinindari ha. Sakyan mo ta. Bards. Agbag. Bards. Uy, agkatong karton, kuhasan ninyo, patabang ni. Nay! Ano ba ni? Ano na sa akin ilaw? Di kay wala may lain, kay mahilog ra lagi ni. Lalo na. Araw nila. Taas ka sa lagi bili no man bugat man.
May Julie. Ah, Le, ipapalit ni mo sis Udi ah. Karni. Magdadong na punta. Radyo na po ni. Ah, Teo. Hindi ka parang magbalimuon. Uy, kang sis ini. Dami beli kag bag tay parbor. Cha, lamiyag bag. Lamiyag ko na Talaga dito hala. Ah, nanag guys ya. Priora pa mignaong day. Halo di ay. Nay nag 102 gitawag ko kay uy. Uy, Ruby Provinciana dyan naka-Christmas man sila. Isa man to. Taga ubay ko no. Gikan pa ko sa gym. Jim. Alis na Jim. Kay nagawa ko operasyon niya yan ah. Hiday. Salamat din sa si Jane na masahe na guys makaabot ko dari. Kalati. Nasa man ka? Taktan ka or kaliguan mo ko. Humot magud ka? Giri ko gilantan. Ah, masilim bol. To na ning huli. Asa Manila? Taos ko ano, antikira. Hana man ang ginung. Uy, ginawa ko day. Aw, gamay ko kog naong sa garang nakagnaong. Gamay dyan na. Pareho naman ko tagnaong. Oo. Tawar ko. Tanawa. Marag lang pa maguda. Dira ba mga gwapa ta na. Marag planggan. Salamat day tir. Stiri may nagkuan guys na masahe na padung darin. Marag planggan nagnaw. Kanang karabing mahala ang pamasahe day ron. Kadung induda na na imo mga tsukulit, na love you, na imo mga tsukulit. Ikaw na pug imo da na mga tsukulit pug imo. Hindi may ganito nimo nay. Napoy sungkuda na sa tatay. A few moments later. Guys, padung ko ila Ate Esther. Kay murag pag uli na dag Cebu guys, medyo ko nakangarida sila. Ako nagsaba guys nga muwari ko. Hala, nabag-ula lagi nila. Hala, kadagas ka basa! My God! Happy birthday to you! Happy birthday! Birthday! Umiti ba ako? Happy birthday! Bung kay kalit-kalit ra ko nga rin na rin ako ng sawa ni dyan. Hi, ate! Hi! Ano nga nang hinak mo ka? Wa! Ha? Nasa ka? Isang vlog, ano nila ka? Nila bang? Oo, ayaw. Ano ba diyan? Karon? Tiyaw. Ano ko nagbasa? Talagang forma. Ang ate guys na huling kabuutan. Diwat ko dani ni Diyo. Diyo mo ko'y pasalubong ti kay wadyo ko. Nakahunong sa... Abot takas bay. Eh, gani hara. Nang jak. Nay, nakakagilo ito mga untag. Ganahan ko dani. Pagkaon na. Ano man ni siya? Pa ng mga. Diyan ay gihatag ni ini mo. Napil man ka. Isa to. Ha? Ha? Ay, gihatag ni ini dyan nga. Kay ini. Tester para ni dyan. Kisa ini. In. Kisa ini. Nasa US. Salamat. Ati, hanggang to dyan dali sila ha. Pero makasuroy po ko dari kay mangawat po buwak ni dyan kay muli na po po Cebu. Kay pilak ko sa tanas vlog. Ako dari laka at Easter kay birthday day ron ni Michael. So galuto ko og pansit sa kakawa. Sa kakawa do ni guys kay daghan mga andari dyan magdapog ko dadtos puti. Happy birthday day. Pili edad ni Michael te. 28 na day si Michael guys. Kanas Michael gamay pa na ako'y nagbantay dana kay dari mo kong ati sa una. So mo nihang ati Esther nga butan ka doon na siya kay dari ko ni sa una. So gamay pa na si Michael ako'y nag lagbig-lagbig na siyang duyan. Ja, luto na katong pansit. Kay birthday ni Michael ja. Uma pa man sila mag-celebrate guys. Ja, muli naman ko. Mamadto na may maribuhok ni Mama Julie ug ni Terry. Kay walik na po kog Cebu. And talagang pansit guys nga rang daghanag toppings nga carne. So yummy yummy. Happy birthday ni Michael nga ang pagmangkin guys. Anak ni Ate Esther jang birthday karon. So timing pud gani nga ko dari sa gilutuan og pansit. Kay ugma pa siya mag-celebrate sa jang birthday guys kay isabay na laman sa 2 years date anniversary ni Nanay Pilik. Diyan mo na nga halaman sa giluto ang pansit guys. Aron namin salusaluhan. So lami ka doon yung pansit guys. Kaya naghana ka doon yung mga sahog.
So tara guys, adto ta silang sa mga trophy ni Mary Grace. Siyang mga daog sa singing contest. Motor cross ni Kuan, Undoy. Diyan sa una guys, dari man ko sila sa una sa ate. Diyan ako nagkaon ko og saging kay nandun si ating saging. Diyan guys, muli na po ko karon. Nga doon ko pansit gamay na doon sa puti. Nguan kong ate og tanong magdakong tanon na tos kuan guys sa Cebu. Diyan muli na ko ugma. Kay sayang ning hang panguha na rin tanong mo dyan. Hindi ko pa ko uli. Diyan sa ate Esther. Ang ate nga butan. Wa, pay nga na. Sayang mo may juta na lagi. Putda-putda na kay arong kuan, arong daghan. Ako guys, salamat ka dito. Salamat sa inyong mga buwak. Balik na po pupunti. Bye. Love you. Salamat kay nakasuri ko na rin. Bye. Hi vlog. Ang pangumangkan nga. Lunglip. Po. Grabe ang barkada sa Kirby. Bye. Ito na ko. Te. Ha? Ay, ang pansit day guys. Nagdadi kong pansit. Kay birthday ni Michael. Wa mas Michael mo to nako kay dugas Michael. Bye. Di agi sakay nagbuwak ya sa kasako. Sa kasakong buwak jud. Ito nagsibo? Bye te. Balik ra ko puhon. Balik ra ko puhon. Pista, wa man ko nakapamista, bye. Adto naman og sorry guys, diyan sa mga palangga. Hi! Katunay lang utana og nalaban na si Bibi, hasun pa. Magbuhat pa sila. Hindi, nagbuhat na namigay ha? Nagbuhat di ko sila guys. Ganina, ko, makato nga, ang sato pagkahimuan. Guys, magbuhat pa di sila. Nagbuhat lagi may ganihan ha? Magbuhat pa di sila. Magbuhat pa di sila Bibi. Pero wow, Bibi. Mani Bibi. Ah, maning bibi puti. Ako may tigatiman na ni sa gawin pa ni. Ginong. Amo mo na. Hindi mo alam bisibo. Uban ka sibul. Unday. Diyan maka dadun lagi misin yung bay. Galing nga dyan. Ano bis baha. Abaha ka na na. Nga na bas dagat. Di uy. Uy, dira dira. Diyan na na magkapibutan ding mo dive meeting. Mudi jud. Sige puhon ba. Nay mga tuman sila mga si sa uslub ko no. See you, See you, Oslo! Oslo, What do we yes. do? Man gabi? Aw, mag-ibong ina. Nay tuk. Pwede yan siya, pwede kayo isang ina mo, bandi po ni siya. Pwede ba kung tumakasound te? Oo. Diyos may nakakaon mo. Namo kay Belix. Na siya. Wa may problema kay na may mga sis. Pwede ni mo something. Mukuan man siya kanang Na may briefing. Dili. Mulutaw raman sa kanawa kay na Di may. pastiri ba? Okay ra ka na? Okay ra po. Okay ra ka na, may magbantay mo. Mabura ka adyo. Wala na isla. Kasi liliw ra. Guys, ga. Kwarto. Asa naman nagsungkod di tatay ginuo ko. Ha? Ikuan sa tay. Sagda. Kaya kay sungkod di tatay ni. Ha? Di, kaya masumpa si Jayo. Ano man? Walag. Sis kay namo ko sa gihatag nga sungkod. Ama. Di ah. Ama. Di ah. Pag wala pa ng sungkod. Abrisa day lang kay. Dahil ko na kayo. Abrisa kuno day. Nasa pa ng sungkod ng isa. Abrisa kuno day ko. Pre. Abrisa kuno des una. Madyo nung kay puli-pulihon. Pre, dali madaan. Kanila min kay bro. Puli-pulihon Muna naman. na Kaya kay, mura naman ka na ng Eddie Garcia. Dapat ko ng isang kuwan. Limong. Adyo adyo kay kuan. Ating paminto si Jack. Muna ra ba to? Awit sa tatay kay Tik pa man si Jack. Nani si Ja. Nani say kuan di sa tumba. Ay sabi kay maigan ka biha kay hapa na isit up bigang sa ni si Jack kay. malagi. Wani na Mga isa mga guys. Yeah. Yeah. Musta naman ka ay? Ay sa nag-abot naman di ay. Ana lamin ang gisi ante. Di ah. Kay suway yung pasungkod ni tatay. Anda ka panglebong dapat sa puno. Ama japit yo man ni muro dadari. Anda ka vlog mo. Ay idugtong. Ang pula mo. Sakat sa ipagawas ri kay kinsan. Sa lamin ang allergy. Gahi man ti di ko ka daog. Asa laki bisig ma.
intunsos na. Anay sidlahan siya. Bitay. Ay, bauli kaya ganahan nga gamiton na nasay sakit. Kailangan mo na iya sa pag-vlog. Diyan na ng mga uyab, kaya masakpan din ito uyab, kaya na nag-vlog. Kay nari ko yab si Mayor. Wala, dyan tayo, automatic ka na yung pagturan ni siya. Kanyang mga ingan ni Pati. natin kayo mag-vlog tayo. Kanang adjust. Kaya, Kamuna nag parabol. Bubo naman. bawal ba batas? Sa teka. Itaag pa, itaag ko ni. Kuy, kuan magud siya kani murag nas jay di siya di kuan bang tumoy ba. Kana siguro ibabaw. Sa tayo, kaya magtubo ka dyan ng ikuwang na. Magdala ka dyan ng ikuwang. Nubo naman. Diyos, patay ko ng Nubo naman. Ay di na pisliton day to Kani nilingin ni Kani nilingin na kana. Pisliton na pataas. Na adjust. Diyan ba, adjust. Adjust na Ang bulat, tapos lang. Sa taas. Sa mataas kadyo. Kana. Asa man? Kana. Okay na ni. Kana, pag sa dyan, kaya marang na, bitin pa ka dyan. Saan ka na pa si Las? Las na lamang din eh. Oh, Las na lamang din na. Siya rin reklamo pa ka dyan. Ay, salamat. Kana, may isa ka. Ang mga nas na. Salamat. Kang kuan na. Kamuna ng mga anak. Wala. Eh, self-defense mo na tayo. May Manay pamuna na sa mga anak bagi. Unahanap ko na may ganito puno. Ano bibuhan na mo na rin guys. Napay ko na tayo. Oh, ligid. Yan kuan. Wow! Parang di mo na kinas. Mura sa traffic ba? Adyan ako palabit pa ba ka dyan? Sabi mo kay Surya tayo, siniratan. Pasalamat ko sa hatag gani. Ang nagdani si Sir. Maria. Si Maria Rubilin. Salamat. Diya kang sisinina. Ang una, Nasa US. Kung sa una. Oh, si Jagya po na. Ay di, si Muna man to sa una. Sis Muna. Kanagi ka na sa US, katong Germany to. Gikas Germany tong Lisiagi ka na sa US na tay. Arang mahala ra ba na tay? Na presyo na arang mahala. Ali mo tisintising kag tungkod li. Ajo, gaba ko no. Gaba ko no. Kalipay si sis kay ang kuan kanang di man sa out balance kay nay sa kuan murag lingin sa tumoy. Kana tay ibitay maguna sa tay kana bitay. Kay gulakaw mo, pwede na yun ang Kaya pwede naman napilon. og mo ato mo hospital baron nga na magpa-check up nga na nagpabunod sa tayong ngipon no. Doan kasungkod. Oh, pwede po doon nagatong kang sis muna di ay. Hi Mayor. Gwapa sila, grabe naka-picture dyan sila sa artista. Na ka na. Salamat, te. Na. Malagizahang na. Salamat po sa ahot. Tingnan na daw. At kang Lexi. Magi mo. Lelay na ba ko? Lelay na ka. Jangan sa naman. Na dami daring tulo diyan. Sige, love you si Yana kay nguli na raba po si Mama Ruby. Ano sa Mama Robe? Ugma, muli na po. Ang kita mo yan. Muli na ko ugma ka nagahang di pa sobrang madagat ang ihumos tubig do. Nagkilak mo ka Mama Robe. Gikuan ko gisaynos ko kay ang biyahe gahapon ako nag grabe abog. Nang gisaynos. Naninis o gisaynos at Mama Robe. Ha? Naninis o gisaynos. Kana bang sipon ba? Ikaw nang sipon Mama Robe? Makaon. Ay, sa mo pag... Buhol si Kalixi. Nay, mo para ba rin magkaon? Taas man. Si Zule. Pwede ba yung halato lagi